2.5 milyon ka mga tawo midagsa sa Sinulog Festival dinhi sa syudad sa Subo. City Police Office Acting Director Conrado Capa niingon nga 2.5 milyon ang may-anhi ning tuiga. Mas gamay kini sa 3.2 milyon niadtong 2014. Gawas sa mga insidente sa pagpanguot, malampuson ug malinawon ang pagsaulog sa Piesta Senior. Diin 5,000 ka mga pulis, military ug civilian volunteers ang gipangkatap. Si Cebu City Mayor Michael Rama gisaysay ang kalihukan nga milagroso tungod kay gatuang mga organizers nga ulanon kini tungod sa hulga ni Bagyong Amang. Apan kagahapon init ang migawas. Matud ni Rama nga gamay rang mga politicians ang mitambong karon apan gikatakdang mudaghan sa 2016 ang tuig sa eleksyon.